Mga kapusong Bisaya, mabatiagan gihapon ang kainit sa panahon sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Kagahapon lang moabot sa 43 degrees Celsius ang labing taas nga heat index o ang mabatiagan nga kainit sa Rojas Capiz. 43 degrees Celsius usab sa Sunway Point sa Cavite. Natala usab ang 42 degrees Celsius sa Naiya sa Pasay, Virac sa Catanduanes ug sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Ugma, subay sa labing uwahing data gikan sa Pag-asa, posibleng musaka pa ang heat index ngadto na sa 52 degrees Celsius. Ang labing taas nga heat index sa Pili, Camarines Sur, 47 degrees Celsius usab sa Iloilo, samtang 46 degrees Celsius sa Cotabato, 44 degrees Celsius usab sa Tagbilaran City sa Bohol, samtang 43 degrees Celsius usab sa Rojas Capiz. Ang kainit sa panahon tungod gihapon sa easterlies. Bisan pa sa kainit ug kaigang sa panahon, anaay gihapon ang posibilidad nga misinati ang uwanon nga panahon ilabi na sa kahaponon ug kagabhion. Tungod gihapon kana sa localized thunderstorms.